karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balag tigi. Bogo kayo dun sa dali kang nakalimot datot. Pero sa panahon nga mo gamit ka og magic nga itong sampiton mo ang akong ngan. Ikaw? Nakahinomdom ka na. Sanggot nga itom! Tarantado! Dili di ay. Ako ang imong amo, si Lucifer! Lucifer? Ikaw? Diretso ha. Ato kini Lucio, og maningil na to sa imong gisa. Huwag ko na ang imong talag. Ayaw sa pagkatawa di ha? Kay dili pa niyo makuha nga akong kalag karon, Lucifer. Doon na pa ko'y tabangan. Nakadungog ka, Lucifer. Diya ka na! Dili ka makalingkawas ka na to, Lucio! Kung sa ko'y dili makalingkawas ni mo, ayaw na kukuha karon kay mutabang mo na kus na kinahanglan sa akong tabang. Dili na may kimbuhaton sa mga taong impirnuhanon. O kasing-kasing ugot. Ayaw pagtabang ka na! Diha ka na! Doon na lang ko sa gate sa mansyon. Dadon ka na ka sa impirno! Ayaw sa! Tanan ka! Agahi kang o demonyo ka ha? Kingnan kang mutabang pa ko. Aw, dini kang pahawa ha? Amahan mo, bana ka sa langit. Pagdaigo ng imong ngalan, matuman ng imong pagbuot. Kini sa yuta, maingon sa langit. Kainit! Dili kanto! Ay! Wagtan. Nawa ka lagi. Ginoo ko. Salamat kayo. Uy! Nibundak nagmaayo ang kusog nga uwan. Si James, huwag yun siya maglihok. James? Laura, buhi ako. Nagpitik pa nga kong kasing-kasing. Anak ko mahibawag ko sa angay kong buhaton. Iyon sa hapit na kumahot ni sa paglaom. Paminawa ko, Laura. Buhi ako. Tutuki ang akong mga mata, Laura. Mayaw pagpagawa sa paglaom. Laura, tanawa ko! Igot sa may nagtawag sa akungan. Laura, ako ang nagtawag sa ibugan. Ako! May nagtawag sa akungan. Igot sa nasinong siya ang tingog. Si James kini, Laura. Ako ang tag-iya sa tigog. Si James. Laura, si James ni. James? James? Ikaw ba ang gigikanan sa mong tingog? Oh, Laura. Ako kining tigog. Buhi ko, pero di lang ko makalihok. James? Ikaw? Ikaw ba ka nang nitingog? Ang imong mga mata, nanilaw. Buhay ka pa. Salamat. Laura, ayaw pagpakawa sa paglaom. Salamat. Mag-ampot ang duha sa Ginoo. Ginoo ko. Huwag nahimo ang mga tao sa pagguba sa nakagapos sa akong mga kamot. Pasag di lang. Ayaw pagpakawa sa paglaom. Imong salitay ang mansyon tungod sa kakusog sa hangin. Pahawa sa kutuod, Laura. Iingon sa katumahan ko. Pahawa, aron di ka manatugan. Hala, sama mo, nangaluyan na mo! Ay, lagi ko sila.
Kusog! Usa ka tas kinatumian sa bukid! Usa ka ta! Ay, dong, gonit lang yun na ako, dong ha. Kusog lagi! Maghinawiray ta ninyo, magunitay sa atong kamot! Taga-tagsa! Aron di ta madala sa hangin! Ay, oy, nalimtam na ko di am na kairang nakalimot Ay, ba ko ni naunsa Muday! ka man, oy. Dahil mga tao mangyatiman ako! Gonit na, Gunit ang di ta gonit. mga padpad! Gunit! James, natumba ka. Mayo gani kay... Dali kong nakalikay. Oh, ang tubig. Nakasunod na din sa karaang mansyon. Paspas kayong nitubo ang tubig. Napasandi ka sa langis. Salamat. Di ko naumod pa ko sa tubig. Di na ko makaginawa. Apan ang tubig nagpasaka na, James. Nitubo na. Tingaling maabot ka sa tubig. Dili ko magkapayog ni mo. Oh, ang tubig. May tubo na pag-ayo. James, kailangan magpaibabaw ka. Katinglang maabtan ka sa tubig. Di ka magkadaog ka na ako, Laura. Samutang di mo magamit ang imong mga kamot. Magkadabang ko ninyo, Laura! James! Sige! Dagan ka mo, Kapitan! Paning kamuti ninyo nga makalingkawas sa akong lunop sa tibok kalibutan! Kay bisag asa pa ka mo moabot! Lapawan gyapon ka mo sa tubig! Gokdon ka mo sa gitason sa tubig! Tana, Tiking! Kuyong na ko. Nakakita ka? Nagmalampuso na kita! Sige! Bundak pat kusog kayong uwan! Ug ayaw pagunong! Uwan pa! Sige! Itok mo ang lawas ni James, Laura! Kay birahon ko na yun siya pa ibabaw! O ni Lucio, gamiton ko ang akong mga bukton sa pagtukmod sa lawas si James. Karon, napabarog na nako si James. Nagsigig bunok ang kusog nga uwan. Kinahanglang makalihok si James. Kay kung dili, malumos siya. Kay dili magdugay, maabtan siya sa tubig. Ang saon man, Noy. Bato na si James. Noy, Laura, pasaylo ako sa akong nahimo nga dili maayo diha kanimo. Noy Lucio. Salamat kay nakaamgog ka. Panahay ng tabong ko. Gitaguan ko siya. Aron dili siya makuha ni Aqualos. Oh, Laura, tabangan ti ka. Kinahanglang mabuak na kanang nakagapos sa imong kamot. Aron maggamit mo ang gahom ni Gia. Ug masumpo mo kining daotang panahon nga gimugna ni Aqualos. Maglisod ta sa pagbuak ini ni Lucio. Gisuwayan na kini sa atong mga silingan sa pagbuak. Apan wagit mabuak. Ayaw ka bala ka. Mabuak ko kana. Mabuak ko kana. Pinaagi sa akong gahom. Kung mao ka na, ayaw na paglangay no Lucio. Sige, bukan na kining bildong nakagapos na ko. Oh, sige. Kinahanglang masuklan mo si Aqualos. Karon, gamiton ko ang ritual. Sugtong Compuhinus Santa Henativrib Binuno ka Lignum! Nabuak ng bildong nakagapos sa akong kamot ni Lucio. Magamit ko na ang gahom ni Gia. Oh, Laura, magamit mo na ang gahom ni Gia. Sumpuha ang daotang panahon aron dili maglunop o dili mga matay ang katawhan. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN.
Daghang salamat!